guys, madzong gabi na tanan. Magsabaw may og bangus, kaya mga isagol na kamunggay. Apil og haros. Tara nga lang haros kay basta sa mga tek-anta na mga paluwa ni ja, paluwa. Kani jang kuan ba guys? No. Tago mura kuno kang naog kamunggay gamay. Kamunggay ba gamay ba? Guys, magharos mi dari guys kaya mo ring asabon ring amang kamunggay nga. Sabon ring amang kamunggay. Sarap man ni. Magsabaw mi daring bangus. Dere guys. Nagsada na maghihatod na to ilan na na makasugbayan taon pa ay para makasugbayan taon pa sila og isda. Ay grabing ka-dollars mag isda na sa buwan Awan siya naman guys nga grabe naman ka-dollars na mamapamalitan dari bahol wa na may barato hinuo ko ng panahon na ni ron sa nabalik wa na may barato rong panahon na hinuo ko sige na day mag-post na rin atong kamunggay day hoy yeah dapat tong takob na to si mong kuan guys maghalo sa may dari guys ya huwag ka na imo ng isa pertarang nga ha aso itagak-tagak sa ubos ng sagbot kaya rin hindi ka mag-break balik kung panilhig balik-balik para gajud ni kada adlaw nung routine na rin ba guys hinlo gajud yung di pa ta maghinlo magkalamukat masig kada adlaw ta maghinlo kalamukat gihapon so karawit ta ni guys kami mga inahan makarelate ka dyan ni guys ang kaning mga inahan niya na asbay makinsay makauna kuan makalang kani may nga ni matukog kani guys delikado lang siya apil na tagkaan nga makatuka na tuslok kung nagatang bubunlan basta mahurot na matagaan ka ng kwarta daghan wow tiaw kinsay mga kadaog sana all gaan man ay may sagulros amang sinabaw higop po sa sabaw kay lami kadto higop po sabaw guys sa tugnaw ag panahon na unsa bag panahon ron ara man katugnaw kana lang init Diyan tataro, jacket na po na rin magpajama guys. Kaya lang gusto, tugnaw bawa nga ano. Ako tugnaw. Mura man hinon og December karong January. Unsa ba? Unsa? Isod pa di. Kakuan pa jud guys kay tugnaw unsa maka kuan og sipon hani ba? Islango na pug ko. Inom na ko dani kuan ugma kanang inja uwan. Non seto kawa sa sipon. Kana uwan inja. Kalit pag taligsik darhi. Inja ini tapod. Tapod. Wala pud. Wala pud. Ini tapod. Gamang pantaw na puno na putos nilabhan, mura na ukay-ukay, rasa dilaman basta kay. Kuman ang labhanan, yes no. Hapit na imo matagaan ka kwarta. Hasanin sabon guys karon na may isag panihapon ni mga kabataan Pinoy. Basin sa mga libat na ni Inza. Libat na yung mga gamay budget ya. Gamay budget sa baan. Basta nahulot na kamunggay tagaan kwarta daghan. Okay. Ya tagaan gold. So, taga gold. Sana all taga gold. Tiaw ba? Bahala ko tay gold basta kay tagaan tag mazong healthy nga panglawas. Mazong nga panglawas guys. Labaw pas gold na guys no. Labaw ay! Gulay is life. Masarang nga tewasan guys kay arong di kaso taasag editanon. Taas. Okay, human na. Magsabaw na guys. Ito na natak ang naskoy guys. Huwag init tubig. Uy, bukaw na guys. Hagamang ininit tubig. Ito na rin ilunod ring panakot. Sibuyas ug luya. Kaya wak man may kamatis ka na. Ito nagpakuha po kong tangad. Kaya nang lundan og tangad karon. Og tangad. Tara guys. Nga naman kung magsabaw ang unahan na sila. Kaya humot. Okay. Alright guys. Sama na ilunod ring. Bangus. Nga hanang ipang putol-putol. Saan na ibatang dari. Putol na ni mo ma. Dunod na natin ang bangus. Kaupat na na sa putol guys. Kay arong di mapino. Dako man po na sa buyag. Daupat ram po milaris bay. So sakto na hiza. So takuban guys. Karong okay, thank you. Kung kim magamang kamunggay. Unsa na nila ilunod ning kamunggay guys. Og maluto na tong isda. Mahamala ka. So guys, anong ibutangan ring asin. Takuban. Sayaw ng kamay mo pinot. Sayaw na. Sayaw lagi pada sahay kaya rumah hilis sa gatang bilbil. Murag na hilisan. Ta guys. Okay, so sigaan sa rin naman guys kay natataan mga unami naghumanahag diri.
Namang camera girl nga ran kagwapa ka azo si Ilia Kimpot. Whoops, uy, pambukaw day. Hala, di pa ta kakaon dani kay pambukaw katang bangus ng sinabaw. Hindi pa ni. Natataad guys. While waiting Taman di tao ma. Ha? Taman di. Ah, Taman. kilo sa bukod kagunod sa bangus day. Grabe pag day. Taman tao ma. Jud. Sensyahan nyo na ang aming Manaka ano pisto. dirty kitchen. Manaka ano Ay, nakuog. pisto. Happy. Yan na, nagbukaw-bukaw na guys. Siya, di pa rin maluto. Bukaw riya, karoon maluto kasi kang mazo. Yes, no? Magaan kanggid. Na karon mga ana meron tatad kay murag tutay nagahanti dyan guys kay nang laba na pag ko karong hapon. So duha na ko kahaponan nga si laba kay aron lagi mahurot aga malabhenon. Kay Ayun wa gas. aron wa nay labhenon. Ngano man taon kan tungko na makada na anak. Ato daday kay buling daday magwasyan karon ha. Okay? Hindi. Sana man ka mura ikentak danang gani ka sa tang iring danang na gatang guard. Okay kaso guys. Uy, natataod. Bukaw. Garaan ka guys. Ay! Kurang babi ang anak na kay magkatay. Hanaray no rin kinakasga namang sagol. Kamunggay. Nana guys. Napuno man. Hala rin awas masamang arang ang kaldero. Uy, ko original raman na yung kaldero guys. Dito pa ni Mira ito nagpo-just ibabaw. Karena yung lugar sa ating kaldero ha. Kaning was rice cooker guys. Muna yung magkinaunhan nga rice cooker kani guys. Ja, gaba naman lagi sang kabhang. Oh. Dari itak ang po na mas kaldero. Oy, hani ba hit magkalit guys. Burn out maghang cellphone. Kira na guys. Nalunod na nakin ang kalamunggay. Nalunod na ang kamunggay nga grabing lami akazo mao gud ni magdaglami na unsa ba nimo burn out magkalit ang cellphone? Hoy, kulo oy. Kalit mag burn out guys. Betang takuban tas ang pabukawon. Karon nga na meron tatad guys. Ay, dada guys, luto na kamang sinabaw nga arang lami akatong bangos. Di grabe ka sa lami ada ni sabaw guys na. Dada pa isagol na Maria. Lami akazo guys. Manihapon tanin jo guys. Po ni hapon jadi hang tuslaanan guys. Ganahan man sa nga ni tuslo ko ginamos nga lami akazo. Ganahan man sa ginamos guys mo ihang ituslo so di haning butang ang limon tito. Di ka pwede danigin kay yuti ajen ka. Delikado nis mga yuti ajen. No. Dahil na kuya, nihapon na. Kim, dahil na Kim. Ikaw, wanya. Ikaw? Damay. Nagwasya na ka? Man na. Okay, so manihapon tanin jo guys. Dahil luto na kabang sinabaw nga bangos. Okay. Nihapon ta guys. Maputa guys. Ngayong gabi Alami akatong sabaw. Uy. Sa'yo mo ikasultikin. Kila isa. Pakulo. Huwag man luto rin ang mga bajing gamatoy guys. Kasalagan ko. Isi. Kin, pag misakin ka mo dagan nagatang luto. Dangag na itang lamisa kay wa pa na batangi og mantil. Yes, mo dagan nagamang luto. Delikado. Kuya dali na. Doon naman na. Hapon na tanin jo guys, manihapon tanin jo. Doon na luto. Kisay ka parehan na dihag siya. Kansay parehan na magsudan be kay mong hands up mo diha, char hands up. Bitaw guys aga mga comment section na sa hay ba kay mukuan lagi kanang nay mo kalit na masag ka off, masig di ba dyan magi-off. O ba dyan na magi-off na nga mga comment section kay kalit na masag ka off. Uy, wala ko kasabot ambot na sa ng YouTube. Kasi nung bago na po na nilang karan kalit na magka-off ba. So ang gibutangan usuka gas aron di pagka parat na delikado katong mga kidney dinhi bitaw ginagmay pa nagsal nga ni guys kay delikado kana pang naiutan ituslo na mo ingani hanggang nang tusluan. So hapon Kuya Galbots. Hapon. Nagamang kinagwapuhan nga kuya o kinagwapuhan nga kuya Kinkin o kinagwapahan hang anak nga baji Ilia Kimpot. Ay sus alangan lisod mampo duga sa kagikan nato gud ka muliwat. Guys no. Bitaw hapon taninjo. Ganahan sila sabaw guys. Oo. Sabaw nga with kanang kamunggay. Si sorry day. Yeah. Mo pa diya, mo pa mo ha sabaw. Tuan na may nagpa-sounds.
Sana guys, manihapon tanin juga sa pagnunan ni na kay na nagpa-sound delikado agad ang copyright na ni. Sound sa kamaslingan. Disco buti sila. Yapon. Kin lami kin. Malipay na gazog ko basta lamian sila sang niluto guys. Imo ya. Higop ya. Higop pug majo ba? Wow! Very nice. Ay, Yapon. Dai, lagi kau dai tadi dai. Kuan bag fish. Fish. nice. Kare ang guys ya. Kare mo ya lawas siya. Una. Hala. Kada. Ang mga asili ya guys. Lami ng mata sa isda kay makadugang nas kaabtik sa teng mata. Nga makagwapa pud na. Sige, kana. Sniper na og may Ka-sniper na. May tukos. Yes no. Ka-sniper og may tukos. Video ko makatita. Hala, Makuoy. Video ko. Si Makuoy. Yapon guys. Yapon ta. Pasensya na mo kay ngit-ngit na pud ning atong camera ron. Rasod. Ano sabaw. Okay. Naan sa mi guys. Ako sabaw. Kita gatang hinay-hay. Ngaman ng ibang hinay-hay guys kay wala nagsigat na kamang hayha dyan to gawas. Ang init, magay tarang init. May asa mang ginamag sa guys. Oy. May akadyo sa matang na ni ganas, mangganas ko. Mangi. Malami ang sabaw. Yummy. Mino. May sa sabaw guys. Yummy. Sige na mas ya. Ganahan mo. Kamiin ka, luto ma. Siyempre, thank you. Kim kayo maka-appreciate. Kamu mo appreciate si Kim. Thank you, be. Nice na dia ang butang. Mas Kim guys, kay hindang sabaw, hindang luto, hindi kong sabaw. Dako, bibi. Dakot ka na. Yummy. Nanay sounds guys, nanay sounds. Nagkatog atong video. Kado di makaedit. Maghihigop ko sa baw na matungkod. Ang kwanan guys, pili as liya unod kay delikado bakag. Higop mo sa baw aron dako, bibi. Magwapo mo. Aron magwapo mo. Higop mo sabaw, magwapa po mo. Magwapa. Ngayon sila sabaw guys. Lamiin sa ba? Okay. Okay kado. Okay. Okay kado day. Yes. Okay kado guys. Ang camera girl katasan. Sige yung taon nito atong natatos. Abuhan. Kasi gila ko nga yung Panguhay sa lubot. gatas lapot ko. Kasi gila po ko kanangana. Gakas-gakas ang kuamit po. Nga ni dyan siguro ng baji, lambing kaado. Basta laki, di na lambing. Di lambing pa niya kuya sa una. Di basta na dako na lalaki, lambing. Papa, lambing kaado. Basta baji po na bata, lambing. Parehanin mo no. Lambing ng batang baji. Pulang bakba. Karang na. Ganahan naman kung magkaan guys magkinamot. Ako na ang hapon. Ako, Pili as inday, kaya delikado ng bagag. ano, makunjid. Ayaw. Mahimo jud bukag ng tanan. Bako. Malahigop, mahoy. Nasabaw, sabaw day. At tinidor man ay magagamit sa paghigupa na na. Malahigop. May klaro. Guys, may ano sabaw. Malahigop. Wala, Oy, makutinador. inta ka tong kuto-kuto lang may pamati. Wala, makutinador mo. Mausi, malahigop.